Ako na sa mga badi. Tapos dito ulit pa kaya. Tapos ang magpataod kato. Masih magpataod sa internet. Pindo dahil piso wifi. Alright, siya badi. Ito na siya padulong. Ito na siya padulong sa pindo. Ini sa kaklam. Kapitas ko. Kaklam ko dyan. Pag dira dito, dira po sila dito. Paubos. Okay. Pag dira nga sila paubos. Diba? You see that? Oh. Wala hugto na nimo kay naka-clamp na siya do. Pag pinato na mag-ayo. Okay, kaya mo na. Go. Kaya niya. Importante nga mabihog ka. Basa ba?